makapinud-anon, makahugihanon, makadiyos, ug tiunay na tinguha sa usa ka pamilya, sa usa ka komunidad. Mao'y hingpit nga yawi, aron magmalaugon o magmalampuson ang usa ka dakbayan sama sa atong dakbayan sa Mandaue. Ako dihay si Michelle Teves nga nagrepresenta sa ikapitong cluster ng ilang kubang sa mga barangay sa Kabangkalan, Kasundingan o Tingo. O ako na kanayon. Let us all